sa kahiladman ingon ug usa ka batuon ang imong tuong kamot o Ginoo bantugan diha sa gahom ang imong tuong kamot o Ginoo nakabungkag
santuaryo o Ginoo nga gitugod sa imong mga kamot. Maghari ang Ginoo hangtod sa kahangturan. Awitan nato ang Ginoo kay gilukob niya sa himaya ang iyang kaugalingon. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Ang kalis nga atong gibindisyonan, mao ang pagkalawat sa dugo ni Kristo. Unsaon ko pagpalos sa Ginoo tungod sa tanan nga mga kaayuhan nga iyang gihimo kanako. Imnon ko ang kalis sa kaluwasan ug sangpiton ko
pasar